Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ning takna sa kahaponon, atong buksan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 13. Ang giingon dire, nahiabot sila sa tabuk sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa Gerasa. Sa pagkawas ni Kristo sa sakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa mga lubnganan. Wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ng higayon nga gigapos ang iyang tiil ug kamot apan iya lamang gipamugto ang mga kadena ug giguba ang mga pusas. Kusgan kaayo siya ug wala gayoy makapugong kaniya. Adlaw ug gabii magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan ug kabungturan nga magsigig-singgit ug magsamad-samad sa iyang lawas pinaagi sa mga bato. Layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlan og daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya misinggit siya, Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may labot mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon akog sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus. Espiritu nga dautan gula niining tawhana. Busa nang utana si Jesus kaniya, unsa may imong ngalan? Siya mitubag, Panon, tungod kay daghan kami. Ug nagsigi siyag hangyo kang Jesus nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu gikan niadtong dapita. Niadtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Jesus, paadtoa kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila, migula sa tawo ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 nanagan pagdulhog ug nangambak sa pangpangadto sa lanaw ug nangalumos. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Now, sama sa ubang mga sugilanon nga nahasulat ni Marcos, mga kaigsunan sa iyang libro, kini nga sugilanon usab nahasulat sa libro ni Matthew ug ni Lucas, particularly sa Matthew chapter 8 verse 28 to 32 ug Lucas kapitulo 8 bersikulo 26 hangtod sa 33. Si Jesus ug ang iyang mga disciples nakatabuk na sa lanaw, and it was referred to as the Gentile Decapolis. So, kadto nga lugar mga kaigsunan, impluwensyado kadto sa pagano nga kultura sa mga Griego. Ug alang sa perspektibo sa mga Hudiyo, mga kaigsunan, kadto nga lugar, hugaw gayud. Gumikan kay teritoryo kadto sa mga Hintil. Ug dunay usa ka tawo nga giyawaan nga nagpuyo didto sa lubnganan, hugaw nga lubnganan. Ug ang mga baboy usab nga atua didto, gibuhi sa mga tawo probably aron ibaligya sa mga Romano nga mga sundalo nga nagpuyo ni adtong lugara, ug ang baboy giisip kini nga hugaw alang sa mga Hudiyo. And after making it safely across the Sea of Galilee, immediately mitagbo kanila ang tawo nga giyawaan nga gikan sa teritoryo sa mga Romano didto sa Gadara. Now, kinahanglang aduna lang kita'y klaruhon nga mga isyu, mga kaigsunan. Gumikan kay sumala sa nahasulat ni Marcos ug ni Lucas, usa lamang katawo ang giyawaan. Apan sa gisulat ni Matthew, 2 kuno katawo ang giyawaan niini nga sugilanon. Wala may panagbangi niini nga sugilanon. Gumikan kay wala man miingon si Marcos ug si Lucas nga usara ang giyawaan.
So klaro kaayo nga duha sila sumala ni Matthew. Ug nganong usara ang gisulat ni Marcos ug ni Lucas tungod kay ang usara ka tawo nga giyawaan ang spokesperson or ang mitagbo kang Hesus ug miistorya, but it doesn't mean to say nga usara. Gumikan kay gilinaw kanato ni Matthew nga duha sila ka mga tawo nga giyawaan nga nagpuyo didto sa lubnganan nga gipasipalaan ug giabusuhan og duro sa mga demonyo or mga yawa nga misulod ni adtong mga tawhana. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa gahaponon. Una, the description of the demon-possessed man. Ang description or ang larawan sa tawo nga giyawaan. Ikaduha, recognition of the problem of demon possession. Ang problema sa demon possession ni adtong panahuna. Ug ikatulo, submission to Jesus as the King of the universe. Una, the description of the demon-possessed man. Ang larawan or hulagway sa tawo nga giyawaan. Kung atong i-compare ang sugilanon ni Matthew, ni Mark, ug ni Luke mga kaigsunan, makumpleto ang atong description ni ining tawhana nga giyawaan. Sumala pa kang Marcos, sa atong gibasa sa atong teksto, nagpuyo kining tawhana sa lubnganan, wild gayud kaayo. Kusgan kaayo, walay makagapos kaniya. Iya ramang bugtuon kadto nga mga kadina, mga kaigsuonan. Ug nagasinggit siya adlaw ug gabii, ug iyang gisamad samaran ang iyang lawas pinaagi sa mga bato. Grabe no? Ang mga demonyo naghimo ni adtong tawhana sama sa usa ka wild animal or wild nga mananap kaysa tawo. He was more like a wild animal than a man. Ug sumala pa sa sugilano ni Matthew mga kaigsunan, that person was an extremely violent person. Manakit sa mga tawo nga mulabay. He was really violent. Ug sumala pa ni Lucas mga kaigsunan katong tawhana walay sapot. Hubo. He had not put on any clothing for a long time. So you see, he was really acting like a wild animal rather than a decent man. Ug katong tawhana mga kaigsuunan, he was in the absolute control of a legion of demons. Ang Bisaya niya ng legion, panun. So dili lamang usa ka demonyo ang nagulipon ni adtong tawhana kundi panun sa demonyo. Ug katong mga demonyo ha nagakontrol sa iyang panghuna-huna, sa iyang pag-istorya ug sa iyang behavior, sa iyang nilihukan. Sumala pa sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 1. Busa nang utana si Jesus kaniya, unsa may imong ngalan? Siya mitubag, panun, tungod kay daghan kami. Kinahanglan makita nato kini mga kaigsuunan, ingon nga indikasyon nga kining tawhana giulipon sa daghan kaayong mga demonyo, daghan kaayong mga yawa. We shouldn't take it literally, pero sa Romano nga pinulungan, ang buot ipasabot sa legion or panon, it was composed of 5,600 soldiers. So basin og sobra sa 5,000 ka mga yawa ang gaulipon ni adtong mga tawhana. O kini nga military term mga kaigsuunan, naga-describe sa kaisog ug gahom ni adto nga mga demonyo. Ug sa Matthew, Mark ug Luke, ang demonyak kadtong giyawaan mitagbo kang Jesus. Doon na may mga kauban si Jesus ni atong tungura, mga disipulo ni Jesus. Apan si Jesus ra gyud ang gitagbo ni adto nga giyawaan. He was the focus of the attention. Ang giingon sa bersikulo 6, layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlag daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. So, kadtong mga yawaa, nakaila dayon sila kang Jesus. Nasayod sila kung kinsa si Jesus. Ang giingon sa bersikulo 7, unya misinggit siya, Jesus, anak sa labing gamhanang Dios or labing halangdon nga Dios. Unsa may labot mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw in taon akog sakita. Now adunay duha ka posibilidad sa statement ni adtong demonyoha. Unsa may labot mo kanako? Posibleng ang meaning ni adto, what do we have in common with you? Or ikaduha nga meaning, nganong imo man kong gisamok? Why do you bother me? Well, kadtong nga construction of sentence,
Sama kadto sa construction sa pinulungan nga gigamit ni Jesus sa iyang inahan nga si Maria, niadtong nagpahibalo si Maria kang Jesus nga wala nay bino didto sa kasal sa Cana. Ang giingon ni Jesus kang Mary, "Woman, what does that have to do with us? My hour has not yet come." Wala pa moabot ang akong takna. Well, in both cases, nagahisgot kini og takna alang sa mga demonyo nga nagulipon ni atong tawhana, wala pa moabot ang takna nga itambog sila sa impyerno. Ug alang kang Jesus sa iyang pagsulti kang Maria, wala pa moabot ang takna nga iyang ipadayag ang iyang gahom sa mga katawhan. Ug mo kini gilinaw kanato ni Matthew, sumala sa Matthew chapter 8 verse 9. Ang giingon diri, ug misinggit sila anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo, mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? So nagreklamo katong mga demonyoha nganong sakiton sila sa wala pa ang panahon. Ug sumala pa sa giingon sa Ginoo kang Maria, ang hangyo or pagpahibalo ni Maria wala pa sa panahon. Jesus Christ was the one who controlled his time. And although the time for Jesus to perform miracle was 8:30, for example, kung si Maria nagpahibalo kaniya 8:28, wala pagihapon to sa panahon. But pasabot, mubuhat si Kristo sa iyang gustong pagabuhaton, sumala sa iyang nakaschedule nga panahon, ug dili sumala sa hangyo or diktar or sugo ni Maria. The demons recognized Jesus, nga si Jesus takos nga pagasimbahon. Matod pa sa bersikulo 6, layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlan og daotang espiritu, midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. So you see, ang mga demonyo nakaila gayud nga si Kristo takos nga pagaludhan ug takos nga pagasimbahon. Nasayod sila kung kinsa si Jesus. He was the Son of the Most High God, according to their statement in verse 7. Ug nakita sa mga demonyo ang ilang kaugalingon nga kinundinar, hinukman, ilalom sa paghukom sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga mihangyo sila kang Kristo nga dili sila pasakitan. Giingon nila kang Jesus, "Gihangyo ko kanimo, Ginoo, nga dili mo kami pasakitan, ayaw kami sakita. I implore you by God, do not torment me." Pero nasayod usab katong mga demonyoha nga dili pa ang panahon nga hukman sila sa Dios. Tungod kay ang ilang paghukom or ang paghukom ni Jesus alang kanila gireserba sa adlaw sa paghukom sa umaabot. Sumala sa nahasulat sa Jude chapter 1 verse 6. Ang giingon diri, hinumdumi usab nga ang Sodoma ug ang Gomora ug ang kasikbit nga kalungsuran nga nagpatuyang sa pagkamahilawason ug sa kangilaran, gisilutan sa kalayo nga walay pagkapalong silbing pasidaan alang sa tanan. Alang sa mga demonyo nga gireserve alang sa judgment day ug alang sa tanang mga rebelde nga mga katawhan nga wala misurrender sa Ginoo sa atong kapanahunan karon. Ug gisugo sila ni Jesus nga mugawas ni adtong tawhana ug naghangyo sila kang Jesus nga pasudlon sila sa mga baboy. Ug misugot ang atong Ginoong Hesukristo ug mao katoy hinungdan nga ang mga baboy na himong wild ug miambak sa lanaw or sa katubigan ug sila nangalumos. Ug mao kato ang atong unang punto, mao kato ang description sa tawo nga giyawaan. Ikaduhang punto, the recognition of the problem of demon possession. Unsa man kining demon possession, mga kaigsuonan? Unsa ba gyud kini katinuod? Well, ang demon possession or pag-ulipon sa mga yawa, mga kaigsuonan, tinuod kini nga problema niadtong wala pamianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Nakasulat kini sa kasaysayan sa kalibutan sa ancient Greek civilizations nga uso niadtong tumura ang mga tawo nga giyawaan ug daghang mga exorcists kining ilang trabaho maghingilin og mga yawa nga nakigalkontra sa mga demons. Doon na sila mga ritual ug mga formula. Of course, dili kadto tinuod, walay gahom kadtong mga tawhana. Ang Dios lamang ang adunay gahom sa pag-abog og mga demonyo. Kinsa man kining mga demonyo? Well, kining mga demonyo, mga kaigsunan, mga ahente kini ni Satanas. Mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan aron dugmukon ang gahom ni Satanas. Ang gahom ni Satanas
napugnan na sa atong kapanahunan karon. Gumikan kay gipildi na siya ni Jesus didto sa krus sa Kalbaryo. Ug sa kinatibuk-an gayod pagasilutan si Satanas sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. But pasabot limitado ang aktibidades ni Satanas karon. Pero sa wala pa miabot si Kristo or wala pa mianhi si Kristo sa una niyang pag-anhi, grabe kaayo ang mga aktibidades ni Satanas. Uso kaayo ang demon possession ni adtong taknaa. Ang pangutana, aduna ba'y mga giyawaan pa sa atong panahon karon? Aduna ba'y mga demon possession sa atong panahon karon? Aduna gihapon pero pipila na lang. Dili pareha ni adtong wala pa mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Karon limitado na ang aktibidades ni Satanas ug dili conclusive ang mga demon possession nga mga occasions sa atong kapanahunan karon. Pero klaro kaayong nahasulat sa Biblia nga bisan pag nakasaka na si Kristo dito sa langit or mikayab na siya sa langit human sa iyang kamatayon o pagkabanhaw, aduna paghihapoy mga cases of demon possession. Sumala sa nahasulat sa Buhat Kapitulo 19, versikulo 11 hangtod sa 18. Aduna paghihapoy mga pipila ka mga cases of demon possession. Pero dili ingon ka grabe ni adtong wala pa mianhi si Kristo or wala pa siya nagpakatawo niining kalibutana. Dili ta mag-assume mga kaigsunan nga ang mga balatian karon resulta kini sa aktibidades sa yawa. Kay mura ba kini conclusion dayon sa mga albularyo? Giyawaan, gimaligno, mo konsulta mo og mga albularyo. Wala sila laing diagnosis. Hihilabtan kunog dili ingon nato. Ay dili kita basta-bastang mo conclude og ingon ana mga kaigsunan. Wala gayoy nahasulat sa Biblia nga adunay mga professional nga mga exorcists. Daghang mangililad, daghang mga albularyo nga wala gyud sila laing diagnosis. Kana ra gyud ang ilang isulti dayon nga gihilabtan kunog dili ingon nato ayaw mo basta-basta tuo. With Christ's defeat of Satan upon the cross, dugay rang gipildi ni Kristo si Satanas didto sa cross. Mao nga ang aktibidades ni Satanas sa atong kapanahunan karon na minusan na gyud og duro, limitado na. Ang demon possession kun na may mga nahitabo karon nga mga pag-ulipon sa yawa or giyawaan or gisudlag dili ingon nato, limitado na lang kana mga kaigsunan. And more important for us is the need to have a balanced biblical understanding of our spiritual warfare. Ang Kristohanong kinabuhi gidescribe kini sa Biblia ingon nga spiritual warfare. Pero dili kini ingon nga kanunay lang kitang maghingilin og yawa kay daghan ra bang mga Pentecostal nga mga groups nga ang tanan ilang ginasabot ingon nga demonic activities. Dunay balatian, demonic activity na dayon. Doon na sila yung mga rituals nga paghahimuon o mga recited prayer nga paghahimuon, dili ka na mga kaigsunan. Limitado na ang aktibidades sa kaaway karon gumikan kay gipildi na siya ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. And it is true, doon nagihapoy mga cases of demon possessions pero limitado na kaayo. Ug masulbad kini nga problema pinaagi sa atong pag-ampo sa Dios, pagyangungo sa Dios, gumikan kay mutubag siya sa atong mga pag-ampo. While we don't have to battle with demon possession sa atong kapanahunan karon, kinahanglan natong masabtan mga kaigsuonan nga adunay pag-alkontra gihapon si Satanas batok sa iglesia sa Dios bisan pa sa atong kapanahunan karon. Ug ang aktibidades ni Satanas kasagara niya dinhi sa atong hunahuna. Gihunghungan kita ni Satanas kanunay aron kita mahagba sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang giingon sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8, paminawan ninyo. Pagmaigmat ug pagmabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang iyawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulog, nangita og tukbunon. While it is true nga limitado na ang iyang aktibidades karon, particularly ang demon possession mga kaigsunan. Pero si Satanas naglibot-libot sa mga katawhan sa Dios, nangita og tukbunon sama kuno siya sa leon. Kung sa may ilhanan nga gitukob na kita sa yawa, kung ang atong hunahuna og kasing-kasing napuno na og kalaway, napuno na og pagdumot, napuno na og kasina, napuno na og pagpangabugho, napuno na og pagkadautan. Mga pagbutang-butang, mga bakak, mga manggihilawason nga kalaway mga kaigsuonan. Kinahanglang pakig-alkontrahan nato kanunay ang pag-atake ni Satanas. Mo kini giingon sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 11. Ang giingon diri
Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Pagpanglimbong meaning to say, ang aktibidades ni Satanas sa atong kapanahunan karon pinaagi sa limbong sa atong hunahuna ug pagbati. Timan-i kana mga kaigsunan. Gilimbungan usab ni Satanas ang atong panglawas, ang gibati sa atong lawas. For example, unsa man gyud lami ni anang tanduay nga halang mangyud kana kaayo. Come on, let us be honest. Halang mangyud ang tanduay. Pero nganong lamian mangyud ang mga palahubog ana. Di ba? Unsa may naana nga makadaot man sa lawas. So gilimbungan ni Satanas ang atong dila, ang atong paminsar, ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing. Nga imbis ang Dios ang tinuod nga tuburan sa tinuod nga kalipay, ang uban naghunahuna nga ang bino mao ang tuburan sa tinuod nga kalipay. Pero sa tinuod lang ang kanang mga butanga addictive, makaulipon kana kanato ug makahagba kana kanato. Paminawa si John Calvin. Ang giingon ni John Calvin, ang kamatuoran limbungan ni Satanas or himuon niyang limbong sa atong hunahuna. Ang kahayag pangitngito ni Satanas. Ang hunahuna sa mga tawo tamna ni Satanas ug bakak. Nagtanom usab si Satanas og pagdumot sa kasing-kasing sa mga tawo ug nagtanom siya og panagbangi ug gubat aron ang gingharian sa Dios iyang mapahagba ug aron ang mga katawhan sa Dios mailad ug magantos sa ilang kinabuhi. Nga magmatngon kita mga kaigsunan, tinuod nga wala na kaayoy demon possession karon. Human nga gipildi ni Jesus si Satanas dito sa cross sa Kalbaryo. Pero aduna siya'y aktibidades sa atong kasing-kasing hunahuna. Siya ang hinungdan nganong nabungkag ang mga panimalay. Siya ang hinungdan nganong daghan kayong mikuyanap nga mga kadautan. Karon, the battle is in the mind, not necessarily demon possession. Dunay talagsa ng mga demon possessions. Pero ang majority sa mga aktibidades ni Satanas karon naa sa atong kasing-kasing uhuna-una, naa sa mga relationships. Timan-i kana mga kaigsunan. Ikatulong punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, submission to Jesus Christ as the King of the universe. Kinahanglang makita nato si Kristo ingon nga hari sa tibuok universo. Ang mga demonyo nga ilang giulipon katong tawhana sulod sa taas nga higayon karon miluhod sila kang Kristo. Adunay mas gamhanan nga ana sa ilang atubangan. We must not be distracted by the demons of Christ's exorcism ug atong mamiss ang tinuod nga leksyon nga gitudlo niini nga passage. Gipildi ni Jesus si Satanas. Gipildi ni Jesus ang daghan kaayong mga demonyo. Gumikan kay bisan pag i-combine ang gahom ni Satanas ug sa iyang mga demonyo, wala gihapon kana ka kumingking sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga kaigsuonan or mga kahigalaan, naulipon ka ba kang Satanas? Naulipon ka ba sa sala, sa pulong, sa hunahuna ug sa buhat? Ang sala mo'y nakapahimulag kanimo gikan sa Dios, dangob kang Kristo. Hinulsuli ang imong sala ug ang dugo ni Kristo maong magatabon sa tanan nimong mga sala past, present and future. Pasayloon ka sa Ginoo, luwason ka sa Ginoo ug pagasuluban kaniya sa iyang pagkamatarong. Mao kana ang maayong balita higala. Now, although ang mga demonyo nagtintal kang Jesus throughout his ministry, mao kanay giingon sa book of Hebrews, wala gayon mapildi si Jesus, wala siya mahulog sa pagpakasala. Ug ang mga demonyo, ilalom sila sa pagbulutan ni Kristo. Mao nga mihangyo sila ni Kristo. Mao nga miluhod sila kang Kristo niining teksto nga atong gibasa. Satan has fallen from his place of power. Sa wala pa mianhi si Kristo sa kalibutan, si Satanas ang haring gangis. Pero karon, kung sa may giingon ni Jesus sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 17 hangtod sa 18. Ang giingon dere, unya mibalik ang 72 nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan. Si Jesus bitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon nga kilat gikan sa langit. Pildido na si Satanas. Limitado na ang iyang aktibidades karon. The battle is primarily in the mind. Mao nga magmatngon gihapon kita kay daghang mga iglesia nga nabungkag,
gumikan sa pagpanglihok ni Satanas. Adunay mga kasina, adunay mga panagbingkil-bingkil, magbantay kita mga kaigsuunan. Now, sa wala pa mi abot si Hesukristo, ang nasod sa Israel giilad sa yawa ug sa pagpanghingilin ni Jesus sa mga yawa sa iyang ministeryo, iyang gipakita nga aduna siya'y gahom labaw sa tanan. Luke chapter 11 verse 21 hangtod sa 22 ang giingon diri. Kung ang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kay hilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may mas kusgan pa nga musulong ug mubuntog sa maong tawo, ang labing kusgan muilog sa tanang hinagiban nga gisaligan ni adtong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan nga tinulis. Adunay mas kusgan nga mianhi, si Kristo. Gipildi niya si Satanas nga kusgan usab, pero wala ra ko kumingking ang iyang kusog sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. So ang atong teksto ning takna sa kahaponon nagapadayag sa gahom ug awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tawo nga giyawaan nanginahanglan og tabang gayud, daghang mi attempt og tabang kaniya. Gigapos siya pero gipamugto ra ni adtong tawhana ang mga kadena. Si Kristo lamang ang nakapahiling kawas ni adtong tawhana. Walay makapugong ni adtong tawhana, pero napugngan ni Kristo ug gilimpyuhan ni Kristo kadtong tawhana. Gisugo ni Kristo ang legion of demons or panon sa mga yawa nga gamhanan usab, gikontrolar nila ang kinabuhi ni adtong tawhana sulod sa dugayng higayon. Apan karon they were completely under the authority of Jesus Christ. Kinahanglan pang muhangyo katong mga yawa nga pasudlon sila ni Kristo sa baboy. Ngano ka nga ang baboy man ang ilang gihangyo nga mosulod sila, no? Perhaps gakinahanglan sila og mga animate object or buhi nga mga butang nga ilang kasudlan. Gumikan kay nahadlok silang itambog dito sa impyerno, or perhaps gumikan sa ilang kinaiyahan nga gusto lang gyud nilang mo destroy or mo pasakit og mga butang og mga tawo, or perhaps kung dili man niya pasakitan katong duha nga giyawaan, gahuna-huna siguro sila nga ang baboy ang ilang pasakitan. Ug kung ang mga baboy mga matay, siguro gahuna-huna sila nga dumtan si Kristo sa mga tawo nga tag-iya ni adtong mga babuya. Well, gitugutan sila ni Kristo nga musulod sa mga baboy. Ug sama sa gitugutan sa Dios ang yawa sa pagpasakit kang hub, mitugot usab ang Ginoo nga mo sulod ang mga yawa ni adtong mga babuya. Ang pasabot niini, ang tanang mga butang bisan pa si Satanas ilalom sa pagmando sa atong Ginoong Hesukristo. Ultimately, Jesus expelled the demons solely on the power of His word. Pulong lang ni Kristo ang iyang gigamit. Miingon siya, pahawa, gula ni ining tawhana. And the demons obeyed. You see the authority of the Lord Jesus Christ. Now, basig dunay pipila kaninyo nga mangutana. Grabe po, gihilabtan sa Ginoo. Ang Ginoo pa mo'y gipasanginlan. Gitugot sa Ginoo nga ang mga baboy, mga matay, wala ba'y pakabana si Kristo sa panginabuhi ni adtong mga tawhana? Kinsa ka ba? Higala nga mubutang-butang sa Ginoo. Matod pa sa Biblia ang paghukom sa Ginoo insakto. So, mas concerned pa hinuon ka sa baboy kaysa sa tawo nga giyawaan nga karon gipahiling kawas na sa Ginoo, gihimo ng gawas nun ug limpyo na, nasulbad na ang problema. Ayaw paghuna-huna sa mga baboy, ang baboy pwede ra nang ilisdan. Ug nasayod ang Ginoo sa kasing-kasing sa mga tawo. Do na may baboy or wala, kung ang tao dili gayud motuo sa Ginoo, dili gayud motuo sa Ginoo. Kadaghang mga dato nga dato kayo sa ngatanan. Kana untay hinungdan nga mupasalamat sila sa Ginoo, muila sila sa Ginoo, pero ang ilang kinabuhi walay Dios. Busa dili ta mahimong attach sa mga kabdangan ining kalibutana. Kinahanglan nga muila kita nga si Kristo mao ang Dios ug hari, ang tanan niyang paghukom insakto ug wala kitay katungod nga mo question kaniya mga kaigsunan. Budangat na kita sa mga aplikasyon. Higala, kung ikaw wala pa kang Kristo, walay naa sa tunga-tunga. Kung wala ka pa sa Ginoo, kung dili ka magtotoo ni Kristo, actually you are with Satan fighting against God. Sigurado gayud nga mapildi ikaw ug mapukan ikaw kauban ni Satanas. Well, surrender na sa atong Ginoo ning takna sa kahaponon, higala. Balhin
saging harian sa atong Ginoong Hesukristo. Hinulsuli ang imong sala, talikdi ang imong sala, ug saligi lamang si Kristo. Ingon nga Dios nga mas gamhanan pa ni Satanas. Kaya sa Ginoo nga himuon kang gawas nun gikan sa pagkaulipon sa sala. Pag hinulsol sa imong sala, ug tuo ug salig lamang kang Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Kung imo ka nang buhaton, ang tanan nimong mga sala papason sa Ginoo. Tabunan pinaagi sa iyang hamili nga dugo, ug ikaw iyang pagasuluban sa iyang pagkamatarong. Mo kini ang maayong balita, higsuon ug higala. Ang tanang mudangup kang Kristo, dili gayud niya balibaran. Nabuhata kini karon kay basin ug unyang taod-taod ulahin ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.